Sa hurong kay karon pa ko nakasud sa hurong ba munang magmas gyapon ko kay ang abuga kadyo ang hurong manili ko grabe abuga lagi kwarantina naman diya usahay na batch nga masudlan usap na boy batch nga di masudlan abuga ayo guys nawa Ginoo abuga kay sa hurong naglibog ko sa unahon. Diyan guys, aray kaabugahong mga kanang sahog ang mga dingding grabe abuga sa anang pag hipos panlimpyo watay mahimo kabi mingaw gadjud ni gimingaw ko sa hurong kay karon pa ko nakasud sa hurong ba munang magmas gyapon ko kay ang abuga kadyo ang hurong manili ko grabe abuga lagi kwarantina naman diya usahay na batch nga masudlan usap na boy batch nga di masudlan abuga ayo guys nawa Ginoo abuga kay sa hurong naglibog ko sa unahon. Ang kami naka-report after sa lockdown so mga kami naka-report ano ko sa akin so karon manhipos ko manhin ko kay sagbot ka mag-arrange ko balik sa ang mga reading materials. Yeah guys. Nagmas jud ko kay arang abuga. Ya. Na-miss na ko ang mga items guys, yeah. Tapay uban daghan kay to sa hipos. Lakat guys. Pag dyan yung gadwantahan o biscuit steak para maglipin ko sa mga bata dito na puot na lang ko saan kaayo igo na ang ipang plaster sa blackboard sa kugihan diya pa guys diya mahulog magud ni kay wamang gikuha kay isibog ang bangko. One eternity later. T-shirts kay di masabang-bang ang abuga. Grabe na di mabang-bang.